Nabiya ang baga sa lechyonan o baka may kalabutan sa kuryente ang duha sa mga anggulo nga gisubay sa Lapu-Lapu City Fire District nga posibleng hinungdan sa sunog sa George Campus Road, Barangay Basak, Lapu-Lapu City. Sa kuha sa CCTV sa suka hardware at bang sa lechyonan, kundi katahong nagsugod ang kayo, makita nga may nagkayo na sa sulod sa lechyonan. O kay sikit-sikit ang mga panimay tapad ni ini, paspas nga gilamoy sa kayo ang 34 ka mga panimay sa dapit. Tulo ka mga residente sa dapit ang nakahiagom og mga samad ug tunok sa ilang pagdali-dali nga makagawa sa ilang mga panimay. Hinuon na atiman ra usab sila dayon sa mga taga DRRMO. Wala hinuoy gikatahong nakalas sa maong sunog. Sa pagkakaroon gipahimutang na sa gym sa Barangay Basak ang mga apektadong pamilya kinsa nahatagan na usab og mga food packs sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug sa Barangay Basak. Natay 24 hours nung magbantay gud ng mga personal sa CSWD o to monitor unsay mga needs pa nila nga kulang, what if mahulot ato ilang stocks at mong gihatag nga katong food pack atong i-replenish.